Okay, mga higala, katanan nga mga mananaway, mayong gabi. Ako naglaom nga mayo atong buot, walay mga sakit nga mga pulong. Kita nagangkon nga mga Kristohanon, atong ipakita ang kinaya ni Kristo, dili ang kinaya sa kaaway nga mao ang yawa. Akong pasalamatan ang atong matigon nga moderator. Walain si Dan Masin, no? Maayong gabi mo dia o sa akong igsoon, pinalangga katpang usa ka Catholic Defenders. Maayong gabi mo dia. Okay, mga higala, akong gidawat ang maong tema tungod kay sa kini sa pagsupak alang kanako tungod kay ako nagbasa man sa balaang kasulatan. Mao nga walay pagwaduha, ako dayon pinawat o kini nahitabo gayod. Bisan pa man nga dunay mga kapulian sa kalain sa panahon karon, apan gikaluyan gapon sa Dios nga maayo ang dagam sa signal. Apo pa nahitabo karon abot pa sabot nga daghan mga tao nga interesado kung unsa gayud ang kamaturan mahitungod ni Maria nga akong pamatuan nga si Maria dili inahan sa Dios. Mao din akong ipadarog karong gabiyon ng mga higala, mga tigpaminaw, piring mga tata. Iyay kamatuoran nganong dili inahan si Maria sa Dios. Una, number 1, numero kapitulo 19, verse 23, versikulo 19, nagkanayon, ang Dios dili usa ka tawo o dili usa magbakak, dili siya anak sa tawo. Atong dumduman ha, ang Dios dili anak sa tawo. Okay, dili anak sa tao, mo na ako gingon nga dili inahan sa Dios. Kaya tayo tinatong kapatang ako amigo nga si Eugene Gapo, mupamatuod man nga inahan sa Dios si Maria. So nakita lang ko ang usa ka bersikulo, bugat-bugat bud ning bersikulo nga akong gilatag karon nga dili siya anak sa tao. Ha? Mo na mga igala bugat nga bersikulo ang gihatag. Unang bersikulo kamatuoran nga dili inahan sa Dios. Kaya ang Dios dili sa katao. Ikaduha bersikulo, iya pa ilahing pamatuod. Dili na ko mo apil-apil ni dili na ko apilon si Kristo diri ay tawhano naman na siya, nagpagkatao naman na. Diri ko sa Dios, mao man ang tema. O siya gingon sa Juan 1:1. Iyay kamatuoran mga higala ikon, ang pulong Dios o ang pulong kauban sa Dios. Manay mabasa nato diri sa Juan 1, versikulo 1. Juan 1, kapitulo 1, versikulo 1. Ya, kasunugdanan mo ang pulong o ang pulong Dios o ang Dios pulong. Ano yung galay ko nga atong makita na ang Dios good. Yan ang sunugdanan sa pulong o ang pulong Dios. Yan ang panahon na wala pa si Maria. O day kamaturan mga higala nga atong nadungog nga si Maria dili inahan sa Dios. Tuhan na kabersikulo. Ikatulong bersikulo mga kaigsunan. Nga akong pagmamatuod nga si Maria dili inahan sa Dios. Diay bersikulo sa basahon Salmo 24, versikulo 1. Ang sa gingon diri, ang basahon. Iya ni Jehovah ang yuta, ang pagkapuno, ang kalibutan, ang sila na nagpuyo nini. Kaya siya ang nagtukod niya na si babaw sa kadagatan, ipaligon si babaw sa kasigidan. Kintang musaka nga to sa bungkod ni Jehovah. Ikatulog, versikulo, nagmatod ng gala. Kaya ang Diyos naglalang sa tanang butang, diri sa kalibutan, nining panahon na.
wala pa si Maria. Klaro og tin-aw kini nga bersikulo bugat pa ni Higala igsoon sa kining bugat kini siya sa kamatuoran sa akong gipangbasa nga dili gyud inahan sa Dios, dili inahan si Maria, dili inahan sa Dios. Kada nga bersikulo ay galaabot lang unsaon na pag puis sa akong kapag kay musukot man siya nini ako ang pagpatuod. Kani karon basin mangutana siya nga asa mabasa sa Maria, dili inahan sa Dios. Kada nga pangutana mga Higala ako na nang ipagandaman. Ora akong pagpamatuod letra po sa pagpamatuod nga dili inahan sa Dios si Maria. Kay gano, ang akong gibasa nga bersikulo mga Higala na duog nato nga wala pa si Maria na. Mao na akong pamatuod. Nga dili igud siya inahan sa Dios. Genesis, ikaw pa yung bersikulo ang basahon, Genesis 1:1. In the beginning, in the created God, heaven and earth. Kasunugan, gilalang sa Diyos ang kalibutan, ang langit, ang ganyuta. Niya na panahon na, wala pa yun si Maria mga Higala ito. Nakita na nato mga Higala ha. Kaya nga, ang usa ka Diyos, mga Higala, dili siya tao, kay ang gingon sa Juan 4, versikulo 24, simbaha siya sa Espiritu o sa kamaturan. Ang Diyos, Higala igsoon usa ka Espiritu. Dili siya mga Higala tao nga sama sa tunguna-huna. Dili nato i-compare ang Diyos sa tao. Dili nato ipareho ang Diyos ug ang tao. Tungod kay lahi ang kitawag nato nga divine nature o human nature. Ang ako gipamataw diri, divine nature. Kay mao man sa tima, dili inahan sa Dios. Wala mi nagdebate nga may tungod sa pagkatawhanon. Nakita nato mga Higala ang buta kung tao ni pagpangutana sa kapag mga Higala. Basin mangutanan siya. O yun ka nga si Kristo Dios. Basin mo na ipangutana na. Ako na nang ipagandaman mga Higala igsoon, mao lang misukol ko ani nga tima. Ako ning ginawa tungod kay nakoy ka pamatuod diining mabersikulo ha. Ikalimang bersikulo mga Higala ang Diyos. Mga Higala, ang Diyos walay sala mga Higala ito dili sa sama sa mga tao diri sa kalibutan nga dunay sala gikan sa panamkon sa atong duha kag atong ginikanan kada ug iba. Higala ito. Diri sa Higala ito sa akong pagbabarog karong gabi na katong mga bersikulo bukat ng Higala ito. Kaya gano katong mga bersikulo wala pa gayud si Maria atong panahon na. Wala pa mga Higala. Kano sa lang bilutaw si Maria, diya na Higala sa kaluwatan sa anak ni Israel. Diya sa Juda mga Higala ambutang sa Juda ba na sa ikan sa Jerusalem. Ikan sa anak ni David Higala na mga kaluwatan diya ay ikan sa amasawa ni David. Diya na linya Higala si Maria hangtod na tao siya sa tawhanon. Ikang ako masahon sa Galatia 4. Modi Higala na diri ako lang ning kutlon kadali maong bersikulo sa Episo Kapitulo 4 bersikulo 4 mga Higala Galatia day. Mao ni ang paborito Higala sa atong mga Catholic Pitipender may tungod kang Maria kining Galatia 4:4. Mao ni ilang hawiran mga kaigsuran. Apan sa pag-abot sa tukma nga panahon ang Dios ipadala sa iyang anak nga tao pag babae na tao ilalom sa kasugan. Mao ni Higala na human nature. Pero dili man na may akong gitabarog mga Higala ako lang nang gikot kay kabalo mo ko nga nagi siya pagsupak ani ako ang pagbabarog karong gabi una. Ang pagka-Diyos mga kaigsunan
walay sinugdan, walay katapusan. Si Maria doon ay sinugdanan, sikan sa mga, salamat Mr. Moderator, sikan sa ilang mga kaliwatan ng mga tawhanon si Maria, na ay sinugdanan mga kaigsunan. Apan ang Diyos, mga higalay son, walay sinugdanan. Ha? O walay katapusan. Alpha and Omega. Si Maria higalay son, dili na to. Matawag og Alpha and Omega tungod kay si Maria doon ay sinugdanan alang sa ilang kaliwatan. Doon nga mga tawhanon nga mga kaliwat, mga dili Diyos nga pagkaliwat mga kaigsunan. Tungod kay ang Diyos mga higala. Dili po. Diyos yan mga kaigsunan nga gamhanan. Para dili nahimo nga inahan sa Diyos si Maria. Kaya si Maria mga kaigsunan walay gahom. Ha? Katagal lang sa gahom sa Diyos. Sumala sa iyahang pagkatao hinihikos. Ora, idalay ko ang akong pagbabarog karong gabi una. Nga, na ay mga bersikulo akong gipagtutlo. Abot lang kung untaon sa niya kana pagtuwis. Kung mutuis man ang akong kaatbang, nga ang Diyos wala inahan. Dili na ako ang iyang makontra kundi ang Diyos na gyud mga kaibigan. Diyos na kung musupa siya ani akong bersikulo. Mr. Moderator, kining naay mga tawag gali. Ay turog-turog. Typos. Okay na. Okay, padayon. Okay. Kung iya kining tuison ang mga bersikulo akong pagbiyon. Dili ako ang iyahang makontra kundi ang Diyos. Ha? Imagine mga kaigsunan, kontrahon sa walay sinugdanan yung doon na inahan ang Diyos. Wala mga kaigsunan. Ay Genesis 4:25, wala diha si Maria sa paglalang sa Diyos. O sa gayon sa Genesis 4:26, buhato nato ang dagway sama sa tao. Wala diha si Maria, mga kaigsunan. Ha? Tungod kay si Maria, tao lamang sili Diyos mga kaigsunan. Okay. Mr. Moderator, pila lang ang time? 2 minutes. Okay. Dapat mga 2 minutes mga higalay son. So ako naglaom, i-motivate ang atong katang sa mga pangutana. Ako naglaom nga makapokus lang sa tema mangutana siya nga dili inahan sa Dios. Sumala sa akong gipahayag ng mga bersikulo. Daghang salamat. Ginoo magapanalangin sa tanan nga mga nagbiog at nagtan-aw. Hinaut nga okay ra atong mga heart diya. Wala nang sakitan kaya ako napabarog lang. Ikan sa Blanca Salatan. God bless. Huwag mayong gabi sa tanan. Talk to you, Mr. Moderator. Andam na ko sa pagtubag sa mga pangutana. Ayun. So atong pasalamatan mga igalang mga igsoon ang atong affirmative side sa pagpabarog sa iyahang part karon no. Isip affirmative sa tema nga iyang gipamatudan. Iyang pamatudan si Maria dili inahan sa Dios. Napa siya nabilin nga 58 seconds pero iya kinakining wave mga higalang igsoon. So arita sa 10 minutes nga 10 minutes nga cross examination sa negative side o sa affirmative sa negative side ngadto sa affirmative side og naa kini kanang 30 seconds no 30 seconds nga
kuan kanang explanation. All right? So, bro, Eugene, ready ka na ba, bro? Ready ka na ba, bro? Talayas Ginoo, ready na. Okay. So, magsugod yung mga oras. Magsugod ka sa pagkamuta. Pero kadit lang, yung mga feedback yung kita. Ana, okay na? Wa na feedback. Feedback ba ko? Bro, Jeffrey, try daw sulti, bro, Jeffrey. Feedback ka. Okay na. Sige. Ga-feedback, bro. Ga-feedback. Feedback ako sa ding opening kuan kadali lang ha. Mag-off sa kung sa may itong kuan na. Tantangon sa nako niya kung kuan headset. Tagtagar ko ng imuhang kanang charger nimo ga-charge kasi okay na imuhang kuan. Kana bro, okay na bro. Tanawa na bro. Ga-feedback din, bro. Dungog Feedback ko ya, sir. tingog. Okay naman. Okay naman daw kuno rin yan. Sige, basta okay lang ka, bro Jeffrey, wala problema sa kuha. Okay. So, 10 minutes cross-examination with 30 seconds explanation. Bro, Eugene, yata na ko pa yung mga higayon. Magsugod yung mga oras, magsugod ka sa pagpangutana. Sige, salamat kayo. Mr. Jeffrey rin yan. Ang matod sa imo ha, ako ni Supak kay nagbasa man ko sa balaang kasulatan. Dihang gibasa nimo ang balaang kasulatan sa imong pagbasa, naabay imong nabasa nga si Santa Maria dili inahan sa Dios. Yes or no? Okay. Daan na. Kimo to ba ko kategorikal na? Tabag. Look sa balik ka kay. Okay, akong balik ko na. Ako ni Supak kay nagbasa man ko sa balaang kasulatan. Sa dihang gabasa ka sa balaang kasulatan, naabay nabasa nimo nga si Santa Maria dili inahan sa Dios. Yes or no? Okay, mutabag ko. Tayo na ha. Akong pagtubag, pag-presentist ko na ako. Wala ako nag-ingon na basahon ito por letra. Moderator, objection. Namay mo ako. Objection. Objection. Akong pangutana naaba say nabasa yes or no. Kung wala, explain. Kung yes, explain. Okay, so bro, nangayo siya og categorical ni mga tubahan. So tubag ka og categorical, bro, na kay 20 seconds sa pag-explain nga nabilin. Sige, mutabag ko ha. Mutabag ko. Ano ba sa masabor? Ang ako ang kina dili basahon letra por letra. Kada bersikulo na ko sa wala ko nag-ingon nga basahon auto ito pamatuod nga wala si Maria sa noong bersikulo atong gibasa. Next question. Okay. Lain pangutana. Kadit lang gi-post na ko kay ga-feedback ng tingog ni bro kuan Nag-feedback at maglaro ang kang Jeffrey rin yan og ang imo bro dan mo lagi mo hagi na bro nga kuan bro kay nga mo amang duha dili maklaro Tinaw raman sa kong monitor dire bro. Tinaw raman. matod pa din sa mga audience na to maklaro ang amo ang tingog ni bro Jeffrey ga-feedback kang gapura ang maklaro nag-record na siga po maayong na ba Wala mo ko mag-record bro. Wala ko nag-record. pero kasagaran na bro na sa Pero kuhaon ako na ako ang kuan bro, microphone. Mahinay po akong tingog. Tryan na ako bro. ang kuan lang na bro mic check kana wala na naka-feedback Sige bro. Kanang kuaon kay kana bro dugog ka klaro naman yung klaro na ka ug wala kay headset sound check sa nako dire. Sound check. Kana.
Sa naing pangutana bro, Jeffrey rin yan, madungog ko nimo. Sige, magdurog, klaro na yun, sige. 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 Naing pangutana mauni. Tuloy na to. Kadyo lang kay nakapos. Kadyo lang, nakapos pa inyong oras. Tuloy na to, pangutana. 8 minutes and 41 seconds. Bro, Jeffrey, padayon sa mga pangutana. Okay. Sa numeros, dayon Juan, Salmo, Galacia, imo ning gipanggamit. Nabay nabasa nimo dinhi nga si Santa Maria dili inahan sa Dios? Yes or no? Okay, mutubag ko. Mr. Moderator, objection sa. Mr. Moderator, ma-object ako. Okay, bro. Say objection mo, bro. Okay. Wala ko napamaton nga basahon sa bersikulo. Daan ko na nagsulti ganina sa akong pag-present nga dili basahon sa litra por litra. Moderator's time, bro. Ang pangutana namon sa atong rules nga ang pangutana nga categorical tubagon o categorical ay mo explain. So ang imong objection dili na mag-grant, bro, tungod kay naamantay rules nga ang categorical nga pangutana tubagon o categorical. Ihapon ng katungod mangutana sa imuha sa maong pamaagi. So ang imuha, bro, is to hatag sa tubag sa categorical o pagpahayag sa 30 minutes. So ang iyang pangutana sa mga sitas nga imong gibasa, naaba kay mabasa diha nga si Maria dili inahan sa Dios. Yes or no? So palag tubag, bro, sa categorical unya explain lang po dayon, bro, 30 seconds. Wala na objection na bro, objection. Ang imong objection, bro, kuan man god, dili siya mag-grant kay naamantay rules about sa categorical. Mo to nga kuan ako ang imong rules kay og mo kuan ka moingon ka nga wala ka nagpamatuod og ang explain ako ha. Og ang imong objection moingon ka nga wala ka nagpamatuod nga litra por litra, dili na siya objection ang tawag ni ana. That is explanation. So dili man pwede nga mag-explain ka or motubag ka sa panahon sa objection. Mao na nga kuan ako ang imong objection. Okay na, bro. So sige bro. Palihog tubag, bro, okay. Sa categorical niya explain. Okay. Okay, mutubag ko klaro ha. Dili mabasa kay dili ina maoy ako ang tamatuod basahon sa bersikulo. No ha? Kay ang akong pagkamatuod dili basahon litra por litra diha sa mga bersikulo. Kung dili gigamit ako ng mga bersikulo ha. Hagig pamatuod nga si Maria dili inahan sa Dios. Kay wala pa man si Maria alang panahona. Sunod pangutana. Okay, next question. Laing pangutana mo ni. Sa San Lucas Kapitulo 1, versikulo 43. Sa San Lucas 1, 43. Matod pa sa Biblia nga nailugo sa Seventh-day Adventist. Kani ang Biblia. Dingon man. Ngano ba gayon nga gitugot man kini kanako nga ako pagaduaon sa inahan sa akong Ginoo? Ang akong pangutana, base aning gibasa nako kay niingon man si Santa Elizabeth nga inahan sa iyang Ginoo. Ang akong pangutana, unsa may Ginoo sumala sa Biblia? Okay, mutubag ko. Ang Ginoo dili na siya tawhanon. Kung dili usa ka na ka divine nature, kinaiya na padaglitan. Ginoong Dios, di ba? Mao na nga wala na nag-refer sa tawhanon. Kung mogamit og tawhanon ka na human nature. Pero kung gani Lord o Ginoo gamiton, nag-refer na siya sa Dios. O niya kung mag-refer gani na sa tao, kana muna na inahan sa Dios. Pag yung gani nga Next question. Next question. Okay. Man ang 30 seconds. Kanang matod nimo kaning Ginoo diri nag-refer ni sa Dios. Tinuod ba tong nadungog nako nimo? Wala ko na yun nga nag-repair, paminaw sa, mutubag ko ha. Nagingon ko, nag-repair na si Ginoo sa Dios, pwede po mag-repair sa tao. Kung mag-repair na sa tao, tawhanon na siya, muna na inahan ni Jesus, nga mo si Maria, pero kung nag-repair gano'n na sa Ginoo, Dios na siya nga, kining wala na nag-repair sa tawhanon. Okay. So, i-refer sa Ginoo ang Dios ay Lord Jesus. So ang kwan dia ang Lord dili na sa tawhanon human nature kundi Next question. Laing pangutana.
kining ni ang gitawag nato nga niingon ka nga nag-refer gyud sa Dios kining Ginoo. Uyunan tong imong giingon, imo tong supakon. Okay, mutubag ko ha. Wala din mo naklaro akong tubag. Nagiyon ko, kanang Lord, pwede mag-repair sa Dios, pwede po mag-repair kang Hesus. O niya kanang Lord ya, pwede na ma-repair kang Hesus, pero ang divine nature, dili na siya ang Lord sa inahan ni Maria, ay inahan sa Dios. O inahan sa Ginoo. Kay divine nature pala, kung nanagali Jesus, kana inahan na ni Hesus. Sunod pangutana. Lain pangutana. Kay mato dinhi inahan sa akong Ginoo man. Kinsa man ning Ginoo nga giingon ni Santa Elizabeth, si Kristo ug ang Dios Amahan. Okay, mutubag ko. Oh. Ang Diyos na diya, paminawa para makuha nila akong tubag. Bro, Kanang Ginoo diya. Akong tron bro. Kinsa ning Ginoo nga giingon ni Santa Elizabeth nga inahan sa akong Ginoo, si Kristo o ang Dios Amahan. Okay, mutubag ko. Sa ako ng giingon, paminawa, dili na kategorikal. Basta gani nga Ginoo, wala na nag-repair, pwede mag-repair sa Dios, pwede mag-repair sa tao, basta Ginoo. O niya, kung nanagan ni Jesus, kana nag-repair sa tao ang Jesus. Pero Ginoo gani, dili pwede i-repair nato nga inahan sa Ginoo. Sunod pangutana. Bro, okay lain. Akong klarohon ha. Lain pangutana. Kaning giingon ni Santa Elizabeth nga inahan sa akong Ginoo, kinsa ning ginuohan ning giingnan ni Santa Elizabeth nga inahan sa akong Ginoo? Si Kristo ba ning nga Ginoo yang gimin nga inahan sa Ginoo o katong Dios Amahan gyud? Okay, Mr. Moderator, balik-balik ang pangutana. Akong giingon, ang Ginoo pwede mo repair sa Dios, pwede mo ma-repair sa tao. Bro, asa objection moderator. Adili sa kanilang. Okay. Sa objection? Wala ko nang pagkatanan asa ni pwede ma-repair ba ni sa Dios o repair ba ni sa kining pagkatawhanon? Sige. Kaning Ginoo nga giingon ni Santa Elizabeth nga inahan kuno sa iyang Ginoo, kinsa man ning Ginooha iyang gimen diri nga inahan? Si Kristo ba niyo o Dios Amahan? Okay. Okay, mutubag. Bro Jeffrey, moderator's time sa tanaw. Bro Jeffrey, ang iyang pangutana na ay ginatawag nga choices ba, no? Either nag-refer ka sa Amahan or nag-refer kang Hesus Kristo, ang term nga inahan sa akong Ginoo. So ang giingon diha inahan sa akong Ginoo, kana daw word nga Ginoo diha, asa daw na nag-refer sa Dios nga Amahan o kang Hesus Kristo. So palihog lang og tubag bro sa choices and then 30 seconds nga explanation. Sige bro, lihog bro. Diya, Mr. Moderator, ang Ginoo nag-refer kang Hesus, pero kanang Ginoo paminawa. Kanang Ginoo diya dili na anak ni Maria, kana lang Hesus. Pagingon nga anak Ginoo, pag bingon gani ta Ginoo gani, dili pwede nga i-anak na ni sa usa ka tawo. Kato lang gi-address na Ginoong Hesus. Kanang Hesus di amo na inahan ni Maria. Pag ingon kita Ginoo, wala gyud na siya inahan. Kay nag-repair na Almighty man na gamhanan. So ang tubag mo to nga ang Ginoo wala nag-repair sa next question. Okay, laing pangutana. Ingon niya nga kining Ginoo nag-repair di ay ni kang Hesus Kristo. Ang akong pangutana, si Hesus Kristo nga giingnan ni Santa Elizabeth nga inahan sa akong Ginoo kay mao ka ni Kristo. Kining si Kristo nga gianak ni Santa Maria nga nahimong inahan mismo si Santa Maria. Dios ni o yawa? Okay, motubag ko. Paminaw ha. Diya inindot kayo nga tubag. Ang Dios, paminaw ha. Dili inahan sa tao, kundi inahan siya sa katawanan. Okay. Sa objection. Wala ko mangutanag ang Dios ba unsa iyang inahan na tao bang dili. Ang akong pangutana katong gianak ni Santa Maria nga maton ni Jeffrey Linian nga kaning Ginoo mo na si Kristo. Katong Kristong gianak ni Santa Maria, Dios ba to o yawa? Kung moingon sa yawa, explain. Kung moingon sa Dios, explain. Objection, moderator, objection. Counter ko. Bro. Sayo bagya ang pangutana kay gianak ko ang Dios. Wala may basa gianak ang Dios diha, Mr. Moderator. Wala na bersikulo dili siya maghimog pangutana nga wala si Biblia yati insud ang Satanas. Dili nakapasar kana pangutana kay wala dihay Dios nga gianak. Okay, moderator's time. Bro Jeffrey, Bro Eugene,
utrohay imong pangutana, bro, para nga maklaro ni Bro Jeffrey ang imong pangutana, and then Bro Jeffrey, kung naa siya categorical nga pangutana, sumala sa atong rules, tubagon sa categorical, unya mo explain og 30 seconds. Bro, bro, kanang Eugene, palihog kong utro sa imong pangutana, bro. Okay. Balik sa imong pangutana. Ang akong pangutana, kining ni ang Ginoo nga giingon ni Santa Elizabeth, si Kristo diani matud pang rinyan, nag-refer ning Kristo dili sa Dios Amahan. Karon kay nahimo man dahil si Santa Maria ang inahan ni Kristo. Ang akong pangutana, kani bang Kristo nga nahimong inahan si Santa Maria, Dios ba ning Kristohan ni o yawa? Okay, mo tubag ko. Kanang Jesus niya mauna ang inahan ni Maria, ang Dios dili. Kay ang Dios espiritu. Kanang iyapil mo ng yawa nga o may labot ng yawa diri imo man ang yawa. Okay. Matod nimo si Kristo mo ay inahan ni Maria. Asa mabasa na? Ay sa man na mabasa na pero siguro da san ka diri yo. Mateo niya. Unsa may Mateo re, wala ka basa na. Nandiguan na binasa. Bro, akong klaro na. Ang ingon nimo si Kristo inahan ni Maria. Asa mabasa nga si Kristo inahan ni Maria? O kala rin si Jesus, dili na inahan ni Maria day, at basahon. Pangutan naman pangutan binata niya. Basahon ako ha. Okay. Oh. Mateo, ano? Atong basahon. Uno. Oh, Mateo 1, 21. 21 lagi. 21. Ang usa ka batang lalaki mong panganlag Hesus. So, kani Hesus mo na si Kristo. Okay. Sunod. Ingon man ka, klaro kayo ha. Nga si Maria o si Kristo inahan ni Maria. Ang akong pangutana, nanganak ba dahil si Kristo ni Maria? Next question. Basta moderator. Kung yung pamahayag ha. Si Kristo nahimong inahan ni Maria. Ang akong pangutana, nanganak ba dahil si Kristo ni Maria? Mr. Moderator, biyang pagdungog Mr. Moderator, baliktad siguro. Ayun ko, si Maria, inahan ni Kristo. Ang iyang pagdungog siguro, si Kristo nanganak ang Maria. Wala na yung pangutana na. Okay, moderator's time. Pangutana, wala klaro. Moderator's time, kung ano to. Pangutana. Bro Jeffrey, sa akong pagkadungog mo po, Bro Jeffrey, kung ano lang, i-clarify lang imong pangutana. Kay, og ato ning i-review, ma-review ni nimo nga to ang debate, murag, maugyod to imong nasulti, mao po to akong nadungog. So, kung ano to, slip of the tongue ba? Slip of the tongue, murag na kuan lang ka. Pero clarification nimo, ang clarification nimo sa imong tubag nga si Maria maoy inahan ni Jesus. Mao na clarification. Na kuan lang, nabaliktad lang nimo pagkasulti, Okay? So 1 minute and 14 seconds. Okay. Bro Eugene, pangutan lang balik, bro. Wala yung pangutana. Dihang giburos ni Santa Maria si Kristo. Nawala ba ang pagka-Diyos si Kristo o naara? Okay, tubag ko. Ang giburos ni Maria tawhanon. Dili ang pagka-Diyos. Objection ko, moderator. Ako mangutana kung sabay giburos ni Maria tawhanon bagi. Ang akong pangutana, dihang gibuntis ni Maria si Kristo sulod sa siyam ka buwan, nawala ba yung pagka-Diyos ani o naara? Nawala o naara? Okay, mutubag ko. Okay, bro. Palihog ko tubag sa categorical, bro. Okay. Duha ang naa sa pagburos ni Maria. Ang giburos niya, ang tawhanon dili ang pagka-Diyos. Kaya ang akong gingon sa Numeros 23 bersikulo 9, dili siya anak sa tao. Kung basahon. Okay, basahon ako. Numeros 23 bersikulo 19. Klaro kayo ang gingon kanina sa pagmatuod, dili siya anak sa tao. Numeros, nera, patalian na kayo tayo man kadali. Nera. Okay, time na sa 30 seconds. Bro Jeffrey, kajot lang. Bro Eugene, imo bang panugutan nga human naman yung 30 seconds, imo bang panugutan nga mubasa pa siya? Tagaan mo siya. Basahan na lang kay para dili malang alam, basahan na lang. Sige. Adyo, dili usa ka tawo nga siya magbatak ni anak sa tao. Dili siya anak sa tao. Ang katong anak ang Hesus ra.
Oh, klaro kayo. Sunod pangutana. No, lain pangutana. Okay, moderator's time, moderator's time. Ayaw lagi ng lain. Moderator's time, bro Eugene. Atong oras dere na 7 seconds na lang. So, ug mangutana ka dili na niya matubag kay 7 seconds naman lang. Unsa man? Last question na lang unta. Last question. Sige, last question. Taga-taga last question. Sige. Last question. Sa Lucas 1:43, inahan sa atong Ginoo man. Ang giingon sa Biblia. Matod pa sa Salmo 100, versikulo 1, ilha nga Dios ang Ginoo. Giila ba nimong Dios ang Ginoo diha? Wa. Okay, ang Ginoo nga Dios maura gilan ako. Gilan mo ko paminaw sa. Gilan ako ang Ginoo. Gilan ako ang Dios. Gila po ako ang tawhanon nga Isos nga inahan ani Isos. Inahan ni Maria. Inahan ni Isos si Maria. Libukit na inaling ako. Inahan ni Isos si Maria. Mao na gilan ako sa tanan. Ako pa motuod. Inahan. Dili inahan sa Dios si Maria. Sunod. Okay, time's up. Last naman to, bro. Okay na to. Okay. Okay, painomdom sa mga vloggers to ha. Ayaw to ninyo himo ang katawanan tong tubag ni Bro Jeffrey kay nasayo prato siya ato nabaliktad na to yung pagtubag nga si Jesus mao inahan ni Maria. na kuan na to nabaliktad na to niya pagkasulti. Ayaw to ninyo himo ang katawanan. Basig ikat ninyo hinunto niya putlo ninyo himo ninyo katawanan. Okay. Pero ako nakasabot ko ato nga time kay kuan kayo paspas ba ang tubag ni Bro Jeffrey paspas mo tong niya nabantayan. Okay, pero gimuon na ninyo. Ginoo na lang bahala sa inyo ha. Alright, so mga igalang mga igsoon na humana ang cross-examination sa affirmative side o sa negative side ngadto sa affirmative side. So, daghan kay mga fans din si Brad Eugene Gapo. Ako mga igsoon, mga igalang mga igsoon, mag-rolling ragyod ko, no? Mag-rolling ragyod ko sa roles sa debate nga gika sunduan po nila. Pero ayaw ninyo huna-huna nga nagbayas ko diri ha kay mag-rolling ra ko din sa roles nga ikasabutan. Okay. So shout out kay brother kinsa man shout out sa tanan kadaleno kay brother Jason Dano o kang brother Rinaldo Bragat, Erwin Albiso, kang diapon din si Erwin Condolon Minil, si brother Giovanni, si brother Rinaldo Ramuso o Dinsky. Diya po din si Dilio Nesnea. O shoutout po diha kanimo brother Joko Rods Duterds. Diya po din si brother Mark Torillo. Kinsa po din Rodjin Gaga Labs Labahu. Okay. Giovanni Cellphone Repair Shop. Ayun. Shoutout ninyong tanan ug ang uban karon na pod. Okay, so dirita sa ato ang presentation sa negative side, paihang pagnigar sa tema nga si Maria dili inahan sa Dios. Brother Eugene Gapo, ready na ba ka? Sige, kaloy si Ginoo, ready na. Sige, magsugod imong oras nga 15 minutos kung magsugod ka sa pagpamahayag. Sige, daghan kayong salamat Mr. Moderator. Di ta maglangay kay atong oras gadagan na. Si Jeffrey rin yan, ang iyang trabaho iyahang i-deny, iyahang gisupak ang doktrinas Katoliko nga dili inahan si Santa Maria ni inahan sa Dios. Onya sa dihang gipangutanan nako siya nga naabay iyang nabasa sa Biblia nga si Santa Maria inahan dili inahan sa Dios. Wala pud siya nabasa kundi masabot lang jud ko no. So sakya na to ning iyahang giingon nga mabasag masabot. Kay mao mong ginay prinsipyo sa Biblia, San Lucas 10:26, unsa may giingon sa kasulatan, giunsa mo man kini pagsabot. Mao na nga nagkinahanglan tag pagsabot. Pero ang yaha lang pagsabot ni Jeffrey rin yan, wa gyud nagkadimao. Mao na nga di gyud ni maklaro nato nga dili dayon sila guided by the Holy Spirit kay ultimo mga pamahayag magkasipyat-sipyat pa man. Pero og gidaginot gyud nako to, si Kristo nahimong inahan ni Santa Maria Purbida. Gidagino toy. Pero inani man god. Ang numeros 23:19 nga iyang giingon, dili na retirado sa kang Kristo. Nga natural mingon da Dios dili anak sa tao. Ang retirado na sa Dios Amahan. So kinsa ba gud di ay Dios Amahan nga gianak sa tao nga si Santa Maria? Wa man. So mao na nga niingon man ang Biblia, klaro kayo sa tawag kaning ang atong basahon ning Biblia kita taas pa matag oras no
Kay bawas Jeffrey rin yan, ani, kay paborito man yung kanila ning basahon ning as Biblia. San Juan 3:16, basahon na to ha. Ingon ang Biblia. Matod pa sa Biblia, mingon man 3:16 ta. Ingon dinhi ang nagkasuwat sa Biblia, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Ug tungod niini, gihatag niya iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Gihatag niya ang iyang bugtong anak. Ang pangutana unsa mang paagihana ni sa San Juan 1:14, si Kristo nahimong tao ug nipuyo uban kanato. Gigamit pagyod ni San Pablo Galatia 4:4. So kay nahimo mang tao si Kristo, we cannot deny the fact nga naa ginas Biblia nasuwat. Karon ang pangutana, dihang nahimo siyang tao, asa man siya Santa Maria may giburos, ang si Santa Maria may nagburos kang Hesukristo, mauna nga sa Colosas 2:9 naagi duha ka nature si Kristo. Kung bitaw ako sa gipangutanag nawa ba ang pagka-Dios ni Kristo sa dihang gibuntis? Di ba? Luoy kayog tinubagan ba? Murag nagkatuiris bitaw. Nangita pag sa laing termino pa ni nangamutig asa dapita ni mamalanghoy. So Colosas 2:9 naa ang kinaiya ni Kristo sa iyang pagka-Dios o sa iyang pagkatawhanon. That is why we cannot deny the statement of the Bible o gidoktrina na sa mga Seventh-day Adventists, gidoktrina sa nas Katoliko nga si Kristo both human nature o kaning God na agad niya na 100%. Karon kay Dios man na si Kristo. Kaning mga Seventh-day Adventists, di lang ta maghisgot nga about divinity of Christ, kaya di man ta ni topic na to, pero ato lang nilakbitan gamay. Kaning mga Seventh-day Adventists, mutuo ni sila nga si Kristo Dios, kaya dili man ni parihag lisyang manalo og ni siksing Jehovah nga dili mo dawat sa divinity of Christ. Nituo man yun eh. So kadihang nituo ni si Jeffrey rin yan, natural, nagiklaro na masabot pagayo diha sa Biblia San Lucas 1:23 nga iyang giuyunan nga referado dai na ni Kristo karang naa sa San Lucas 1:23 nga niingon si Santa Elizabeth ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. So unsa may Ginoo di ay klaro kayo tanan ingon siya naka-refer man na sa Dios. Girecord ba yan na naho dire? Naka-refer man na sa Dios. So pag ingon nga inahan sa akong Ginoo, bisan pag ato ng ilisan og Dios, walay problema na inahan sa akong Dios. Kinsa nga Dios? Referado ba na sa first divine person? Dili. Naka-refer na sa second divine person. Kinsa man ang second divine person nga giburos ni Santa Maria sod sa siyam kabuan? Mao ni si Kristo mga suking tigpaminaw. Dili si Ellen Goldwhite mo nagburos ni Kristo, kundi si Santa Maria. And that is why nagakuha gid si Santa Maria sa titulong Theotokos, buti pasabot, bearer of God. Kinsa man itong gisabak ni Santa Maria, usato ka Dios nga si Hesukristo, dili to yawa. Kay kun yawa pa lang tong giburos ni Santa Maria, natural. Moingon gid si Jeffrey rin yan, ang inyong Maria nanganak magyawa. Kay yawa man ito giburos ni Santa Maria ug mao. Pero kay Dios man, mao na nga di nato malalis si Santa Maria nanganak gid siya ni Hesukristo nga usa ka Dios. Hinuon ingon siya nga namas Juan 1:1 brad, pulong diha na gamit pa niya tong Salmo 24:1 nga ang Dios naglalang sa kalibutan wa pa mas Maria ana. Ang nature di na maanak nimo ng nature. Kana bang divine nature gud mismo bang pagka nature ang pagka Dios gud ni Kristo ang iyang pagka nature sa iyang pagka Dios di na pwede manak. So kay naa man na niya sa iyang pagkatawhanon, wa na mawa. Mo nang musugot si Jeffrey Rinaldo sa madili, wa gyud di gyud kapasar yung katarungan niya. Way mga apostol o bisan pa sumusunod ni Kristo nanudlo nga si Santa Maria dili inahan sa Dios. Unya way mga sumusunod ni Kristo ana naunsa may gingon ni San Pablo sa Galatia 1:8 padung 9 nga kun usa ka anghel nga gikan sa langit magwali og lahi sa ebanghelyo nga among giwali ipatunglo siya. So kini si Jeffrey rin yan, di man nato nitunglohon personally ang iyaharang doktrina atong gitunglo mo nang doon nagyoy panagdebate mo na kung giingon debate sa rason wala tay labot ko rason ani kay kung istriktohon lang ginatog tunglohon ni si Jeffrey rin yan perting luuya
Pero kay ingon mas San Pablo tunglohon, so ato na lang ni isit aside di ilang pagkatao, ang ilang doktrina ang atong ginatunglo. Mauna kay kanang iyang giingon nga di man inahan sa Dios. May nahimong inahan sa Yawa. O dili, inahan ni Kristo. Kinsa mas Kristo? Diha man ta molali sana. Tan-awa ra ng Salmo 100 versikulo 1 o 3. Ilha nga Dios ang Ginoo. Unya ingon pa San Pablo, ang Dios, ang Ginoo mura Dios sa tanan. Ngano man nga wa man mo dawa si Jeffrey, ingon siya nga agiilam na ko ng Ginoo, gilapon ako ng Dios. Adi sulbad ng krisis. Ug sa kuan pa ni, sulbad ng kaso. Ngano man kanang Ginoo nga gimen diha ni Santa Elizabeth, walay lain dili na mo ang Dios Amahan. Kung dili maunas Kristo, pag ingon nga inahan sa akong Ginoo, si Kristo yang gipasabot ana. So kay Ginoo man, natural dako kayo pagtuo si Santa Elizabeth nga kanang Ginoo diha mo ng Dios. Kisa si mangutana ni ba kanang niyang mabasa bas Biblia, masabot na siya bro, dili na mabasa bro, sakto tong imong giingon na dili prinsipyo niya. Ikaduha di sa nimo mapugos sa Katoliko nga kinahanglan yung litra por litrang basahon. Kay ngano man dili baruganan sa simbahang Katoliko nga letra por litra gyud ang basahon ang among doktrina tanan sa Biblia. Mo ni klarong istorya. So, siya bitaw, gipangutana ganina, hingon mo siya nga, masabot raman, dili man na litra por litra gyud. So na, morhapit na gini magkatoliko. Kunya niingon pa siya nga, di lang nako ni ginoton untag pangutana, kay wa man estima, si Maria wa may gahom, gitagaan lang siya gahom, tinuod man na nga gitagaan siya gahom. Pero it doesn't mean nga gitagaan kag gahom, wa kay gahom na, kag gitagaan man ka. Para ra gud nang analohiya nga, gitagaan kag bugas, buti pasabot wa gyapon kay bugas, gitagaan ka na adyo kay bugas. Naay gahom si Santa Maria, gihatag na sa Dios. Ang pangutana na tay mabasa sa Biblia nga kanang gahuma nga gihatag niya gikan sa Dios, gibawi na sa Dios. Wala tay mabasa na. Muna nga hantod karon perting hadluka jud gayo ang yawa ni Santa Maria. Makadungog lang gali ang yawa sa pangalan ni Santa Maria, magkisi-kisi na dayon. Muna atong kaatbang nalibog ko ani. Kaya nga nung mahadlok po ni sila mention tag Santa Maria, bolibad na yun, magrosaryo ta, porque ni sila mahimutang. Wala gaduda na kita ini. So, dinhi na itong makita, kanang iyahang Mateo 1:21, tanawa raguna, giingon niya nga, ato basahon ng Mateo 1:21, naginutol na ginato na, kay Loy, baya nagkasilimuang na lang in taon siya, hingon na lang in taon siya, nga si Kristo, inahan ni Santa Maria kuno. Muna diha. So atong tan-aw ni ay atong mabasa sa 1:21 kay gigamit na sa niya. So ato sa ning gamiton. Mingon man manganak siya lalaki nganlan siya Gisus kay luwason niya ang iyang katawhan. Kung ano wa niya basaha o katawhan sa iyang mga sala. Kung ano wa niya basaha ang verse 23. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos og muanak og lalaki ug nganlan siya Emmanuel nga sa ato pa ang Dios aniya uban kanato. Natanawa na ang giburos ni Santa Maria, ang gianak ni Santa Maria usa man di ay kagitawag natong Emmanuel. Unya unsa may Emmanuel giklaro na sa sulat ni San Mateo nga ang Dios aniya uban kanato. That is why kay ang Dios uban man kanato mao ni mga suking tigpaminaw, klaro kay tanan si Santa Maria inahan sa kay di man na maburos ng nature sa pagka-Dios. Ang iya lang ang mismo si Kristo ba nga usa ka gianak niya mutoy Dios. Dili ang yang nature gyud kay di man na maburos ng nature dong giprere niyan. Dili na makuandong rin yan, bro. Mao na nga atong tan-awon og balik-balik taron atong Biblia walay bisan isa ka mga apostol na nudlo nga si Santa Maria dili inahan sa Dios. In fact, naagyoy nabasa sa Biblia nga si Santa Elizabeth klarong niingon ngano ka ha nga mibisita man kanako ang inahan sa akong Ginoo. So inahan jud ay sa atong Ginoo gyud ay si Santa Maria. Unya unsa may Ginoo balikon ako niha. Mr. Moderator pakikuan ko sa oras ha kay basta malapas ta ini. 3 minutes. Okay. Salamat kayo. So mao na nga kay inahan man sa atong Ginoo, akong Ginoo pag yun. Ya akong gipangutana sa rinyan usam ning Ginoo ha diri bro. Maagar naka-repair ba ni sa Dios Amahan o ni Kristo? Naglisod pa gali sa balay-balay niya tubag, porbida. Naglisod pa sa balay-balay niya tubag. Mauna diya nga kining atong amigo o sa lain pa ning pinulungan,
fiction stories running imo dong rin yan. Kanang miingon sa dili inahan sa atong Ginoo, dili inahan sa Dios, fiction stories na. Pero hinoon, bilib po ko ano yung Jeffrey rin yan, kaya siya maingon nga inahan sa pagka-Dios, kay katong uban nilang mag-uuli, kaya maingon man nga, inahan sa pagka-Dios, wala man manudlo ang simbahan katoliko nga ang pagka-Dios si Kristo na ay inahan. Kaya ang nature lagi di na maanak, di po na maburos mo. Kay exist na diha na ng daan, sakto ng San Juan uno-uno. Sakto na San Juan uno-uno, nga sa wapay nahimo, bisan nun sa ang pulong diyan, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. So kinsa may gimin diya si Kristo. Exist naman si Kristo sa wapay Santa Maria, wapay tanan nga mga nahimo aning kalibutan na ni-exist na siya kauban sa Dios Amahan ug ang Espiritu Santo. Kining Holy Trinity existado na wapay nahimo bisan unsa. Ang ilahang pagka mismong kanabang nahimo mong tao si Kristo, become human being man, San Juan 1:14. So diha na lang pud unta na hunahunang rin yan nganong kinsa maning nahimong tao si Kristo, kinsa man si Kristo Dios. O therefore kay Dios mas Kristo, mogawas ginas conclusion ang maging kaginahan sa yawa nga dili man na yawa si Kristo. Inahan gina sa Dios. Sama ra gud anang moana ka nganong nahimo mo kang inahan sa unggoy, kay unggoy man ang imuhang anak. Manganak pug iro, inahan si iro. Kung manganak pug iring, inahan si iring. Kung manganak pug kabaw, inahan si kabaw. That is why kasi Kristo usaman ka Dios, di man unggoy, di man iring, di man unsang klaseng mananap. Dios man, di po diyawa. Therefore, ang conclusion na inahan sa Dios si Santa Maria, dili inahan sa yawa. Anak lang kasayo na dong Jeffrey rin yan. Dapat sabto na to pagayo ang Biblia, ingon siya, ako ni supak jud ko anak kay nabasa sa balaang kasulatan. Basa man jud niya. Nagbasa kuno siya. Sa to pa kay nagbasa siya, nakabasa ni. Diyan gi-question ako, wa man day mabasa kay pagsabot ra kuno. Sa to pa day gabasa-basa ni Biblia o niya iharang gion interpretation. Mo na giingon sa Bible scholar pa ni ngayang doktrina gitawag nag-accommodated sense. Ang accommodated sense, ikaw naghimo sa imong doktrina, gi-impluwensya nimong Biblia. Wala ang Biblia mo na-impluwensya sa imong doktrina. O kaning giingon nimo nga dili inahan sa Dios si Santa Maria, fiction stories na sama anang gitawag babaksinan ka mahimo ka sumbi. Nabaksinan namin. Mo din sumbi, wala fiction stories na kanang moingon tag na Superman, wadi ay, na Batman, wadi ay, na Spider-Man, wadi na nag-exist, na Power Rangers, wala na siya. Mga fiction stories. Og diha na bilong kanang giingon ni Jeffrey rin yan, hindi inahan sa Dios. Diha na ipasok mo, madawat pa na dito. Pero i-apply ni mo na, i-applikar ni mo na sa pagtuo, di na madawat. Kaya nga naman, walay panudlo bisan ang mga apostol nga si Santa Maria dili inahan sa Dios. Gani, klaro kang gitudlo sa mga apostol, kilabay ang daghanang bersikulo nga si Kristo usa ka Dios. Therefore, ang conclusion ana si Santa Maria nanganak gyud di Kristo nga usa ka Dios. Di Mother of God, Theotokos, bearer of God. Ang gidala ni Santa Maria sud siyam kabuan, Dios to di to yawa. O mo nang ayaw supa ka ng Theotokos, kay supa ka na yawa ray magsusupa ka na. Ang yawa wala magdoktrina nga si Santa Maria inahan sa Dios. Si Jeffrey rin yan, wa sa doktrina, kauban jud mo ana. Time. Mayong gabi ka na tong tanan.